Mayong buntag sa tanan. Ako si Vladimir Isimbahon Jr. ug karon akong ipresentar ang akong pribatisimo. Ang titulo sa ako ang priba o sa akong papel mao ang malungtarong kalipay sa tawo, dignidad ug gihiyas, isip sukaranan. Nagsugod kini sa pangutanang pilosopiko unsa ang kalainan sa lumalabay nga kalipay ug sa malungtarong kalipay sa tawo. Ang akong tubag, ang malungtarong kalipay dili makaplagan sa kalingawan, kundili sa pagpuyo nga nahiuyon sa dignidad ug pag-ugmad sa hiyas. Adunay tulo ka haligi sa suporta. Una, ang ihiyas isip kinaiya. Kalinaw sa sulod nga makita nato og kini anaa ang pagpili sa maayo bisan walay nagtan-aw niini. Ikaduha, dignidad ug katungod. Ang pag-ila sa bili sa kaugalingon ug sa uban. Kini ang pamaagi sa paglikay sa paggamit sa tawo, isip, butang. Ikatulo, sosyal nga kinauyokan. Dinhi ang kalipay makaplagan sa pag-atiman. Anaa ang relasyon nga nakagamot sa gugma ug serbisyo. Adunay tulo ka mga pagsupak o kritiko. Una, ang relatibong kalipay. Ang kalipay nga nakadepende sa gibati sa tawo or subjective. Walay usa kasukdanan. Ikaduha, kahuyang sa tawo. Dili kanunay makahimo sa pagpuyo nga matarong. Ang pag-antos makaguba sa hiyas. Ug ang ikatulo, individual nga kagawasan. Makita nato ug masinati nga ang tawo isip individual adunay kagawasan. Ang mga mithi sa komunidad mahimong babag sa personal nga kagustuhan. Ug niini adunay tulo ka mga tubag sa mga supak. Una, ang eudaimoniko nga katumanan. Ang pagbati mausab apan ang makahuluganong kinabuhi o well-being nagpabiling ligon. Ikaduha, kalig-on o resilience. Ang hiyas mao ang magsilbing taming sa pag-antos aron dili mawad-an og bili ang tawo. Ikatulo, kagawasan alang sa kaayuhan. Ang tinuod nga kagawasan mao ang paghimo sa maayo, dili lang sa pagbuhat sa bisan unsa. Sa akong naamguhan, ang kalipay usa ka bunga sa pagkatawo, dili usa ka ganti nga madawat gikan sa gawas. Ang tinuod nga pangutana dili kung giunsa nga magmalipayon sa makadyot, apan kung giunsa ang pagpuyo sa usa ka kinabuhi nga adunay kahulugan ug moral nga kaligdong. Sa akong aplikasyon, himuon nga matag buluhaton nga adunay kaligdong ug pagtahod sa dignidad sa isig ka tawo. Dili magpadala sa gusto o pagpamatuod sa uban nga dili makaayo sa kaugalingon. Tutukan ang pag-ugmad sa kaugalingon base sa mga tawo nga makatabang sa kaayuhan sa imong kinabuhi. Ug diha lang ko taman, daghang salamat.